Ikaw ang among inspirasyon. Sa komunidad sa Rock World, din ang mga anino kaniadto nagsayaw. Usa ka babayang mitungha og ang among mga kasing-kasing na dani. Uban sa pahiyom nga sama sa bangbang, iyang ginanagan ang among agyanan. Ang iyang kaayo mao'y suga nga naghimo sa kagabhion nga adlaw. Gitigom niya ang among mga damgo sama sa mga bituon sa kagabhion. Uban sa iyang malumo nga pagpaluyo, ipasigan niya ang among kahayag. Pinaagi sa mga pagsulay o pagbisog, siya nagbarog sa among kilid. Usa ka leader, usa ka igsuon, ang among dili matarog nga giya. Ang iyang katawa, usa ka huni, tamis sa usa ka awit. Sa iyang kainit makaplagan ang dapit, diin kami nahisakop. Sa matagbuotan nga pulong, iyang gipalambo ang among matahom nga mga tahas. Naguban kaming milambo, sama sa mga bulak nga namulak. Sa tanaman sa paglaom, iyang giwagtang ang tanang kasubo. Ang iyang espiritu, usa ka suba. Nagdadayday nga walay katapusan. Nadasig ang among mga kasing-kasing, ipuno kami sa garbo. Busa, kinialang sa babae nga nag-usab sa among kapalaran. Uban sa gugma isip iyang tamin, iyang gibuksan ang hangaan sa hinabol nga panapton. Ang iyang hilo nagilak-gilak. Usa ka suga sa paglaom, ang among giya nga kahayag.